Dagana niyo, pila na ni sa pion man ni. Balas no? Dagana kay balas diri oh. Asam din sila diri diyan. But asa to sila kay gitawag to na ako gain na god. Kay mga pita mi ba nya wala man. Umni ari. Sabi bot tag video. Botag video. Asa malibang siguro ko no? Ha? Libangon kay ko. Kalibangon ka? Oh, libang sa ko. Sige, Ha? libang sa. Libang sa ka? Libang sa ko. Sige, libang ko no. Libang ka dia. Yo, palandong ko na, init kayo. Nita eh. Ito, gagawin ko, dagan. Nalibang. Bye. Oh, Ayo bye. saman. Na may kon dito ka ng tao siguro na ba? Gago, sure oy. Gisulod og sako. Sure oy, gagi ay. Ali. Gagi ay. Ali ba? Sure dra oy. No. Gago. Uy, ay ilab ti oy, gagi. Ha? Singanlan ka na. Tao guro ni bay. Gagi ilab ti oy. Dito siguro ni saging ra pag gisulod diri. Sa kuno. Dati gagi ay, sabaan ka na. Bay no? Gagi ay, sabaan ka na oy. Di malibang ta ko ba? Nawala akong kalibangon. Gagi ay oy. Nawag tagurutag pulis bi ay. Ha? Si diari mo ba? Kita mo singanlan ana. No. Awa guys, naay gitabunan dali guys oh. Na guys no. No, ni kamot ba ya bay? Sa Tao gid na gid bay. tawag yun, sa kuno. Tao dun. Na. Oh, na. Nakaka, lagi Na ka. tao no na. Oh guys, Lah. amot guys. Gagi ayo bay. Ay padula bay. Saban ta bay. Kita singanlan ana, ga-vlog ra na ba ta? Wala gyud kalibangon gani. Tao lagi Gagi. ni. Sa na nabiling ko cellphone tawagan ta na to ba? Ibe, ay sa padul kay kita singanlan ni utak balon unsa ni. Isam ni siya. Pwede ko kwaon to ni. Wadyo ka kuan dali man ni kitaan? Oh, da malibang ko di ana ba nya kay katuo ko kanang sagbot ra. Gagi ayo singanlan ta na. Ay ayo pa ayo. Kwaon na binato ni. Ha? Para maklaro nila ba? Sure oy. Mga pulis pag maabot. Ha? Dili na to sa hilabtan. Mo tao gini oh. Oh gini. Lo. Sure ka diab sige sabaan ta ni ha? Ha? Sabaan ta ni? Di ko no. Ikaw lang. Ulang. Sabaan ta lagi videoan ti ka kay para ebidensya ba? Mo ra magyapon. Mo ra magyapon pulis pahawanan magyapon ni. No, tao jud ay. Tao jud lagi oh. Yan ito na bay. Tao ko no bay. Kono kono suak mo bay. Tao jud ba yo? Oh, niliyok lagi na. Ano yan? Tulog ang tao? Natulog lang mo din. Natulog lang din.